Atong pagahisgutan karon og sugod ang sulat ni Pablo alang sa mga taga Roma. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Pablo sa una, usa siya sa mga ilado nga tawo nga mao'y gusto mo patay sa mga Kristohanon. Usa siya ka ilado nga tawo nga mao'y gusto mo guba sa pundok sa mga Kristohanon. Nibisan gani siya naa didto sa unang nga martir nga Kristohanon sa Biblia nga mao si Esteban. Si Pablo tuwa didto, usa siya nga naa didto nga gusto mo patay sa mga Kristohanon. Kung ato siyang tanawon, ang kausaban ni Pablo nahitabo tungod kay na-encounter niya, tungod kay na sinati niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Di ba sa ato ang kinabuhi pod, common kayo nga diin ato na sinati ang Ginoo? Doon na aman tay mga balatian nga niagi, tapos sa dihang naabot ang balatian, sa dihang naabot ang sakit sa ato ang lawas, nakanahuna ta sa Ginoo kay nganuman. Kanang usahay mga panahon nga hapit na ta mamatay, misangpit ta sa Ginoo ug misulti ta nga, Ginoo, kung buhion pa ko nimo, mag-usab nako sa akong kinabuhi, o di ba ka akong ihatag ang akong kinabuhi nimo? Sama ni Pablo. Pero subo kay pamalandungon tungod kay dagan sa mga tao nga nag-usab apan pila ka adlaw, buwan ug tuig ang milabay nibalik sa naandan nga binuhatan nga dili maayo. Unsa man ang tinuod nga kausaban? Unsa man ang kausaban nga gitinguha sa imong kinabuhi? Kausaban ba nga mulahutay lang sa tulo ka adlaw, usa ka semana, tapos ni ana wala na? Atong tan-awon diri, samtang magatuon kita sa pulong sa Ginoo, atong tubagon ang usa ka pangutana. Kinsa ba ang nagtawag kanimo? Kinsa ba ang nagtawag kanimo? Kay kung ang Ginoo mo ay nagtawag kanimo, walay sarang makababag sa kausaban nga naa sa imong kinabuhi. If naamoy Biblia, palihog abli diha sa libro sa mga taga-Roma, Kapitulo 1, versikulo 1 hantod sa 6. Apilo na po na to ang versikulo 7. Balikon ko, ablihang iyon tagsa-tagsa ka Biblia, diha sa libro sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 1 hantod sa 6. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta, ug mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, na tawo siya nga kaliwat ni David, ug sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod og alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron motuo sila og motuman. Versikulo 6, lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan o sa Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Ginoong Dios, na ining panahon kami nagaduol sa imong presensya, kami nagaduol sa imong atubangan. Tugot o Dios ang matag-usa nga din imong ablihan ang amuhang matag-usa ka kasing-kasing o hunahuna nga andam na mo masabtan ang imong mensahe karon. Nga din kung unsa man ang buot nimong sulti o ipasinati sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi pinaagi sa imong pulong, tuguti o Dios nga matandog ang among kasing-kasing. Tuguti o Dios nga din among makita nga din ikaw ang Dios nga mo'y nagtawag sa matag-usa. Ginoong Dios, na ining kabuntagon, among isalig kanimo ang nahibilin nga oras. Bisan Ginoo sa imong ubos nga alagad, tuguti o Dios nga din ang imong mensahe mao'y ako ang masulti, Ginoo, para sa imong katawhan. Salamat o Dios na ini nga panahon. Sa ngalan ni Jesus.
Amen. Kung ato makita, si Pablo sa una is grabe siya ka halangdon. Na siya katungod, usa siya ka ilado nga tao. Nga diin pwede siya makapasigarbo sa iyang kaugalingon. Nga diin usahay ni mga tao nga grabe kayo ka makasentro sa ilahang title. Nga diin sa pag first year college nako sa Bible school, miadto ko sa usa ka local church, di na ko mag-name sa simbahan, miadto ko sa local church. And then wala ko kabalo nga din ang naa didto nga lalaki mao ang pastor. And then kuyog na ko ang akong classmate, miingon mi nga kuya, mao ba ni siya ang simbahan? Ngan sa simbahan ang ginasulti. And then kato nga lalaki, kato nga pastor, miingon siya kanamo, di ba taga ITCP mo gikan? Magpastor man ka mo, pagbaton mo og pagtahod. Ay mo pagkuya-kuya nako kay pastor ko. Muna nga, sabo kay pamalandungon nga, I mean, okay raman siguro nga na ang title. Okay raman siguro nga na ang imuhang katungod. Pero kung ato nang paharion ng katungod, para lang nga ang himaya sa tao, nga din, maabot ka nato. Murag ang kunon lang nato tanan nga dapat ingon ani mao ko doktor ko, dapat tawgon ko nimo og doktor, ayaw pag sir nako, ayaw pag ma'am nako. Dapat tawgon ko nimo nga reverend, kay reverend ko ayaw ng pastor. I mean, si Pablo sa iyang kinabuhi sa una naa siya tanan katungod. Pwede siya makapanghambog. Nagikan ko sa Hebro, kaliwat ko sa mga Hudiyo, pwede niya ipasigarbo tanan. Nga mao na tungod niini paminaw mo nako. Apan sa dihang na-encounter niya ang Ginoo, sa dihang nasinati niya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Unsa may giingon ni Pablo? Atong paghisgutan dire. Bersikulo 1 nagaingon. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus. Unsa giingon? Gikan ni Pablo nga unsa mabasa nato dire? Ulipon ni Kristo Jesus. Ulipon. Unsa man ning ulipon? Or sa English pa ang atong gigamit nga word, servant. Nga diin ang tao nakapanag-iya nimo. Nga di na kay master, na kay gisimba, na kay gialagaran, na apay mas labaw nimo. O giangko nimo yung kaugalingon nga sulugon. Nga kung unsa ang sugo niya, mutuman kita. Nga diin si Pablo sa pagkasinati niya sa pagkasinati niya sa iyang kinabuhi, na sinati niya ang Dios sa iyang kinabuhi, na ang kausaban. Doon na siya ikapasinghambog sa iyang kaugalingon, ipasigarbo sa iyang kaugalingon nga ingon ani ko. Apan, sa dihang nasinati nako ang Dios mas labaw pa nako, o giangko nako ang akong kaugalingon nga mas ubos sa kinaubsan. Nga naman, walay usa ka butang nga mapasigarbo sa tao. Tanan nga naani mo panag-iya sa Dios. Ang imong mga anak panag-iya sa Dios. Ang imong mga bahandi, ang imong lawas, ang hangin nga imong giginhawa, tanan panag-iya sa Dios. Unsa may matawag nimo, unsa may imong masulti nga naa parte sa imong lawas nga ikaw mo itagiyan ni ana. Wala. Nganuman, tuod kay ang Dios maoy tag-iya sa tanan. Ngano nakakaon man ka taga-adlaw? Ang Dios maoy tag-iya ni ana. Ang kusog nga imong ang kusog nimo kada adlaw, ang Dios maoy tag-iya ni ana. Tanan panag-iya sa Dios. O kung ato makita nga din ang Dios maoy tag-iya sa tanan, ato makita atong kaugalingon nga ubos kaayo ta sa tanan. Og tugutan nato, nga diin sama ni Pablo, ningon siya, ulipon ako ni Kristo. Nga diin si Kristo mao ang labaw og halangdon. Siya ang mas matuman sa akong kinabuhi. Nganuman, tungod kay mao ni, common kay ni siya nga linya. Nahigugma ko nimo, apan wala tay relasyon. Unsa man na? Di ba nakadungog na mo ni ana? Nahigugma ko nimo, apan wala tay relasyon. Di ba daghan sa mga tawo moingon nga nahigugma sila sa Ginoo, pero sa pagkatinuod wala sila relasyon sa Ginoo? Daghan sa mga tawo nga naa sa simbahan moingon, mo isa pa sa kamot, I love you Lord.
apan sa ilang kasing-kasing wala sila'y relasyon sa Ginoo. Ang pinakaanindot nga usa sa desisyon nga atong pagabuhaton sa atong kinabuhi, kung makabaton kita og relasyon sa Ginoo, nga moingon ta nga dinulipon ako ni Kristo. Si Kristo ang akong manluluwas. Si Kristo ang akong Ginoo. Siguro nasa atong una-una, kung moingon tag ulipon ako ni Kristo, murag ubos kayo nga murag gibiay ta, nga murag gilutos ta. Dili. Ato sang tan-awon una, kinsa man si Kristo. Kung ato makita kung kinsa si Kristo sa iyang pagkasiya, then bisan pag ulipon ta, usa na siya sa pinakahalangdon nga dungog nga naa sa imong kinabuhi. Si Kristo usa ka Dios. Siyang Dios sa sinugdan o siyang Dios nga walay katapusan. Si Kristo ang Dios nga namatay ngadto ibabaw sa krus para sa kaluwasan sa katawhan. Si Kristo ang Dios sa tanang Dios nga giila nimo nga naa sa kalibutan. Si Kristo ang hari sa tanang hari. Si Kristo ang labaw sa tanan. Siya ang nagbuhat sa tanan. Siya ang tag-iya sa tanan. Kung moingon ta nga ulipon kita ni Kristo, wala nay kalahian nga si Kristo mo'y nagbuhat nimo. Apan, kung mo'y tag-ulipon kita ni Kristo, ana ang relasyon, ana ang koneksyon, nga diin nakailaka og naa kay relasyon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Og tungod niana, unsa man ang naa sa balay sa imong agalon, ikaw nga ulipon, pwede ka makasinati sa kalipay nga tuwa sulod sa balay. Nga moingon ta nga naa may mga agalon nga walay batasan pod. Di ba? Subok kay pamalandungon tungod kay natay mga workers, mga trabahante nga nagtrabaho nga naa sa gawa sa mga OFW, and then unfortunately naay pipila ka mga OFW nga mga Pilipino nga din ang ilang amo is bati ang pagtrato. Nga din nahimo sila nga ulipon pero bati ang pagtrato. Apan atong ilhon ang Ginoo ang Ginoo. Unsa may plano sa Ginoo sa matag usa nato kinabuhi. Gitawag ka sa Dios tungod kay naay nindot nga plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ug bisan na mo ingon ta nga ulipon ako sa Dios, nagmatinumanon ako sa Dios. Ug musugot ako kung unsay sugo sa Dios sa akong kinabuhi. Sama sa gisulat ni Pablo. Nga diin panduha sa bersikulo 1, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Gipili sa pagka-apostol or apostoles. Kung may tag-apostol or apostoles, actually, gikan ni siya sa word nga apostolos, dili apostohod, kundi apostolos. Nagpasabot nga diin, usa ka tawo nga gipadayag, o di ba ka, usa ka tawo nga or a person sent, nga diin, usa siya ka tawo nga gisugo, usa siya ka tawo nga gipadala, no siya apostolos. Nga diin si Pablo usa ka tawo nga diin gipadala siya sa ministry sa Ginoo. Nga diin usa sa mga sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Nga diin si Pablo ani nga time nagplano siya nga mobisita sa Roma apan subok kay pamalandungon tungod kay gidakop siya isip usa ka piniriso. Og tuod man miadto siya sa Roma apan naa siya sulod sa prisuhan. Instead nga tuaon ta siya sa simbahan sa taga Roma. Apan bisan pa niana si Pablo bisan nasulod sa prisuhan, padayon gihapon siya nagpagamit sa Ginoo. Nga diin sa atong kinabuhi ni mas kinatas mga problema, di ta mo give up. Di ta mo hunong sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon ta sa atong serbisyo, padayon ta mga lagad sa Ginoo tungod kay sa kinalasan ang Ginoo na ay nindot nga saad sa matag usa. Nga diin si Pablo gitawag sa Dios. Ang Dios maoy nagtawag ning Pablo. Dapat ang tanawon nga diin sa atong kinabuhi,
dapat atong makita nga din ang Dios mo'y nagtawag kanato. Basin di ay nalipat lang ka nga miss ko lang di ay ng imuha. O di ba ka text? And anyway, ang Dios ba ang nagtawag kanimo? If atong makita nga ang Dios mo'y nagtawag kanato, ang panduha nga pangutana, kung ang Dios ang nagtawag kanimo, ngano o ngano mobiya man ka sa serbisyo? Tungod ba kay nagkalisod ka? Tungod ba sa panginahanglanon? Tungod ba kay nagkasakit-sakit ka? O bisan unsa man nga mga rason? Kung atong makita nga di ang Dios mo itag-iya sa tanan, kung atong makita nga ang Dios mo itag-iya sa imong kinabuhi, nganong man daig masakit? Nganong man daig magkalisod? Buta ba day ang Dios nga naa sa langit? Buta ba day ang Dios ni Abraham, ni Jacob? Buta ba day ang Dios sa Old Testament hantod ang Dios nato karon? Wa ba day siya nakadungog sa tanan natong gipangsulti? Ang Dios nakakita. Ang Dios nakakita sa unahuna ug sa kasing-kasing nimo. Nguna nga diin isip ulipon ni Kristo o gitawag nga apostoles nga magsangyaw ta sa maayong balita. Nga sa pangtulo si Pablo miingon nga diin gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Ganahan ako sa English nga words nga iyang gigamit is kaning nga word nga set apart. Kaning word nga set apart or gilahi, mao ni siya gilahi or gipili para sa usa ka anindot nga buluhaton. Or set apart, diri nato gikuha ang word nga holiness. That is separation. Nga diin set apart or holiness or pagkabalaan, giset apart ka, gipili ka sa Dios, gihawas ka sa Dios, gikan sa kangitngit o gibutang ka sa kahayag. Nga diin set apart, kung mayon tagigamit ning Pablo ang kani nga pulong nga diin gipili siya sa Dios para sa usa ka anindot nga buluhaton. Nga diin kinsa man to ang manindahay diri o di ba kahilig og luto. Kaniging kamatis. Kung daghan kayo ang kamatis, kung naay usa ka kamatis nga lata, imo na siyang ilahi. Kaya nga naman, malata man na tanan. Og sa mga paagi, kung naapoy mga lata nga kamatis, kung naay dili lata, imo tong kuhaon para di siya malata. Akong gusto ipasabot, nga din, gisit apart ka, nga lahi ka sa uban tungod kay naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Gisit apart ka, nga diin gipili ka sa Dios, nga diin lahi ka naa ka sa kahayag o wala ka sa kangitngit. Ug mao na si Pablo, giset apart siya nga diin anaa siya sa usa ka anindot nga buluhaton, nga diin sa pagsangyaw sa maayong nga balita, ug ang maayong balita atong paghisgutan sugod nga ri sa bersikulo 2 nga nag-ingon. Dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta. Unsa gingon? Ang maayong balita dugay ng panaad. Gikan pa sa daang kasabutan. Gikan pa sa Old Testament. Naana ang maayong nga balita. Naana ang kaluwasan nga din makaplagan lamang nato diha sa atong Ginoo. Ang subo kaayo sa matag-usa sa mga tao. Tungod kay kung naatay mga problema, mao mong gini siya. Nakita na to ang problema og nagunaw na ta nga mao ni siya ang solusyon. It means nga kung nakita na to ang problema, nasa tong una nga nakita pud nato ang solusyon. Og mao ni siya ang tendency nga lisod kay ta mosangpit sa Ginoo. Ngano man? Tungod kay nakarely naman ta sa atong kaugalingon. So kung ato siyang tan-awon niini, naay problema ang tao. Unsa ang problema sa tao? Ang sala. Mao ni siya ang problema sa tao. Ang sala sa katawhan. Ang libro sa Roma ang ginahisgutan niya sala sa tao ug ang pagkamatarong sa Ginoo nga diin maoy wagtang sa sala sa tao pinaagi sa balaan nga dugo ang giula ni Ginoong Hesukristo nga ibabaw sa cross. Mao ni siya ang sala. Nakita sa tao ang problema nga mao ang sala. Unsa may reaction, unsa may mga tendency nga buhaton sa mga tao. That is gitawag nato measurable.
Unsa man? Kung ang tao bakakon, moingon siya magkat-on ko nga dili mamakak. Di ba? Apan gipangutana, asa naman ka? Padulong nako. Maupay pagmata. Namakak ba? Wala. Pero ato siyang gi-abuse ang grasya sa Ginoo. Nagunahon na ta nga gamay nga sala. Tuod kay nasa tong nahon na naapoy dako nga sala. Di ba? Pero atubangan sa Ginoo is sala ang ginasiya. Do ang mas dako is ang consequence. Pero kung ato siyang tanawon, mo ni siyang sala. Mo how about sa mga tao nga nang cheat or cheater? O di ba ka sa mga estudyante nga mangupya? Maningkamot siya nga moingon siya nga pinaagi sa akong kusog, dili na ko mangupya, maningkamot ko nga di ko mangupya. Nabot ang exam nga lisod kayo, nakakopya. Di ba? Tapos ang gikopyahan, 0 pod. O duha na sila. Pero ato siyang tanawon, mao ni. Kung nakita na to ang problema, kita tao, natay tendency, this is our fallen tendency, nga din, mo-provide ta og solusyon, depende kung unsa ang atong nakita. Mana, di ta matingala, nga dagan sa mga tao, dili mo sangpit sa Ginoo. Og mao na siya ang atong paghisgutan karon. Kung naaman ang problema, kani ang mensahe sa Ginoo, ang maayo nga balita. Tungod kay nakita sa Ginoo nga din ang tao makabuhat og problema, apan mubuhat siya og solusyon how ang og kuwang lamang. Nga diin ay tao nga grabe ka bisyoso maningkamot og pila ka semana wala nagbisyo. Pila ka buwan wala nagbisyo. Apan pag birthday nagbisyo. Bisan unsaon pagpaningkamot sa tao sa iyang nga kusog, mubalik siya kung unsa ang iyang naandan. Ngano man, tungod kay ang gusto nga usbon sa Dios sa atong kinabuhi ang ato ang namansahan nga kasing-kasing, namansahan sa sala. Ug mao ni siya ang fallen tendency sa matag usa. Nga din makabuhat kita og sala bisan unsaon nato pag likay. Ug mo natuguti nga din ang mensahe sa Ginoo karon, atong ginahisgutan nga diin ang mensahe ang maayo nga balita gikan pa lang sa Old Testament nakita na, ginasulti na sa mga propeta, nibisan pa sa Mikyas 5:2 nga diin ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo nga diin si Ginoong Hesukristo mataw ngadto sa Bethlehem nga maghatag og kaluwasan sa matag usa. Nga diin si Kristo, Ginoong Hesukristo maghatag sa kaluwasan kausaban sa matag usa. Ug mao na siya ang kausaban nga gitinguha nimo sa imong kinabuhi. Tapos mangutana kita, Pastor, nidawat man ko sa Ginoo. Apan nakabuhat maghapon kog sala. Pastor, nidawat man ko sa Ginoo. Pero pila ka buwan nibalik man ko sa ako ang gibuhat sa una. Mao siya ang atong pangutana. Tinuod ba gayud nga imong gidawat si Kristo sa imong kinabuhi? Kay kun imong gidawat si Kristo sa imong kinabuhi, ang balang Espiritu Santo mo'y magsilyo sa imong kinabuhi nga naa ang kausaban. Si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Kung yung gitag bag-o na siyang binuhat, dili na sa ingon nga renovation, kundi renew, bag-o jud. Nga din gibuhat nga bag-o, bag-o nga materialis, bag-o tanan. Nga din giilisan ka og bag-o nga lawas, bag-o nga batasan, bag-o nga kasing-kasing, bag-o nga kinaiya. Ngano man, tungod kay naa ang balang Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Sa Galatia 5, unsa may giingon, na didto ang bunga sa balang Espiritu Santo. Kung atong tanawon diri, Galatia 5:22 nagingon, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinod, anon, or pagka maminatudon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Imagine, maunto siya ang bunga sa balang Espiritu Santo. If mingon nakabuhat og sala, do na man tay pagpugong sa kaugalingon. Do makabuhat man jud og sala ang tao. Hangtod na apat ani ini nga lawas makabuhat kita og sala. Nga naman, tungod kay namansahan gini siya ang ato ang lawas. Epekto siya sa sala.
makabuhat kita og sala. Wa ko niingon nga diin magpalusot ta nga nakabuhat ko og sala tungod kay naa ko niini nga lawas. Again, tanan nga sala nga atong gibuhat kabalutan ni ana. Og mao na siya ang gusto sa Dios masinati sa imong kinabuhi. Sanglit nagsayod man ka og nakabalo ka sa sala, hinaot pud unta nga maabli mo hunahuna og kasing-kasing nga makabalo pud ka sa mao nga solusyon nga gi-provide sa Ginoo. Mao nga solusyon nga gihatag sa Ginoo. Og kana nga solusyon mao ang maayo nga balita, mao ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, kamatayon ni Ginoong Hesukristo og pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo nga naghatag og kaluwasan sa matag usa. Nga diin ang maayo nga balita, versikulo 2, dugay nang gisaad sa Dios ang maayong balita diha sa balaang kasulatan pinaagi sa iyang mga propeta og mahitungod kini sa iyang anak. Ang atong Ginoong Hesukristo na tao siya nga kaliwat ni David. So sa versikulo 2 ginahisgutan diri nga diin anak siya sa Dios og kaliwat siya ni David. Unsa man ni siya kaimportante? Ang anak siya sa Dios, nakita nato ang nature ni Ginoong Hesukristo, the divinity of Christ. Nga nakita nato nga din si Ginoong Hesukristo usa siya ka Dios nga naghatag og kaluwasan sa matag usa. Dios nga namatay para kanimo, Dios nga nahigugma para kanimo, Dios nga diin naghatag og kaluwasan og kapasayloan para sa matag usa. Nakita nato ang pagka-Dios ni Ginoong Hesukristo. Nga diin kung si Ginoong Hesukristo usa siya ka Dios, ang solusyon nga iyang igahatag tinuod og grabe kanindot, anaay katagbawan og naay full package nga solusyon. And then ginahisgutan diri nga anak siya sa Dios, panduha nataw siya nakaliwat ni David. Ato nakita diri ang humanity of Christ. Nga din si Ginoong Hesukristo usa siya ka Dios o usa pud siya ka tao. 100% divine o 100% human. Ngano kinahanglan man nga diin si Ginoong Hesukristo mahimo nga tao. Ngano man. Tod kay ang gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo ang tao ug ang espiritu sa tao. Ang humanity ni Jesus Christ maoy nagtapak, maoy nagbayad sa lawas ng nga bahin sa tao. Ang divinity ni Jesus Christ maoy nagtapak o nagbayad sa espirituhanon nga area sa tao. Nga para ang espiritu sa tao mo-connect siya sa espiritu sa Dios. Nga diin kumudawat ta ni Ginoong Hesukristo ang atong kalag ug ang espiritu, totally ma-connect siya sa Dios tungod kay ang solusyon nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo, full package siya nga diin mo-connect siya ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Nga diin sa bersikulo 4, og sa iyang espiritu hanong pagkabalaan gipadayag siya nga anak sa Dios uban sa dakong gahom pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Importante kayo ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo kay nga naman. Mao ni siya, apil ni siya sa maayong balita. Nga din sa Ginoong Hesukristo na banhaw. Kay kung wala na banhaw si Ginoong Hesukristo, ang tanan natong pagsimba walay kapuslanan. Kung wala na banhaw si Ginoong Hesukristo, wa nagpamatuod nga Dios siya. Kung wa na banhaw si Ginoong Hesukristo, tanan niyang gisulti bakak. Kung wa na banhaw si Ginoong Hesukristo, ang imong pagtuo, ang imong pagpangalagad, ang imong pagampo, ang imong pagsimba, tanan nimong gibuhat para sa Ginoo, walay kapuslanan. Ngano man, tungod kay kung wala ang pagkabanhaw, walay paglaom. Kung wala ang pagkabanhaw, wala nagpamatuod nga Dios siya sa iyang kaugalingon nga kaya niyang mabanhaw siya gikan sa kamatayon. Apan, unsa man ang resulta? Si Ginoong Hesukristo nabanhaw. Nagpamatuod nga ang imong pagsalig kaniya naay kasiguraduhan. Ang imong kaluwasan ni Ginoong Hesukristo naay kasiguraduhan. Ang maayong balita ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagkatao, ang iyang kamatayon, ug ang iyang pagkabanhaw. Nga diin sa matag usa, grabe ka anindot nga package nga solusyon nga gi-offer sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nakita na to ang problema nga mawang sala. Og bisan unsaon nato pagpaningkamot, dili na nato siya matagag kasulbaran. Muna giawhag ko ang matag usa. Kung ikaw dili ka sigurado sa imong relasyon diha sa Ginoo, tuguti.
nga diin si Kristo mao'y mabatunan sa imong kinabuhi. Tuguti nga diin ana ang kapasayloan sa imong kinabuhi. Tuguti nga diin imo ang kunon nga ikaw makasasala ug imong ang kunon og dawaton si Ginoong Hesukristo. Isip nga Ginoo og manuluwas sa imong nga kinabuhi. Nga diin nagingon dire sa bersikulo 5, pinaagi ni Kristo na dawat og gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol aron tungod og alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan aron motuo sila ug motuman. Kung nakita na to, gimension ako kaganina sa bersikulo 1, ang pagka-apostol. Nga din ang pagka-apostol or apostolos sa katawo nga gipadala para sa pagsulti sa maayo nga balita. Nga diin si Pablo miangkon siya nga usa siya ka-apostoles, nga din usa siya ka-apostol, nga diin gipadala siya sa Dios para sa pagsulti sa maayo nga balita. Nga diin para pud sa matag usa atong makita nga diin do dili man ka-apostol pero usa ka kasulugoon ni Ginoong Hesukristo. Usa ka sa anak ni Ginoong Hesukristo. Usa ka kaanak sa Dios nga andam motuman sa sugo sa Dios. Ug kana siya sama sa gibuhat ni Pablo sa bersikulo 5. Pagsulti sa maayo nga balita. Hinaot sa matag usa. Dili na tupog nga natong kaugalingon nga bisan pandemic, dili na tupog nga natong kaugalingon nga bisan natay mga problema. Di na noon ta mosulti sa maayo nga balita. Atong tugutan ang atong kaugalingon nga mosulti ta sa maayo nga balita. Mosulti ta sa mensahe sa Dios. Sa bersikulo 6, lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Kristo. Nga din specifically ang libro sa taga Roma para gud sa mga Kristohanon nga naa sa Roma, sa simbahan nga naa sa Roma. Nga din sila maluwas. Nga din sa ilahang samtang sila maluwas, ana sa ilang kasing-kasing ang musulti pod para maluwas ang uban. Nga din sa bersikulo 7 sa kinalasan nga bersikulo, busa, gisulatan ko kamong tanan nga taga-Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan o sa Ginoong Hesukristo. Nindot kay siya nga kinalasan nga bersikulo nga diin si Pablo maingon, kung nasayod ka nga ang Dios mo'y nagtawag kanimo, ug nasayod ka nga din tinuod ang imong gugma para sa Dios, ikaw nahimo nga katawhan sa Dios. Kung ikaw usa sa katawhan sa Dios, di ba nimo tugutan ang imong kaugalingon nga mosulti sa maayo nga balita? Kung nahigugma ka sa Dios, kung nahigugma ta sa Dios, dapat ang atong gugma mao'y magtukpod nato para mosulti ta sa mga tawo nga wala pa kaila sa Ginoo. Siguro ang rason ngano di ta mosulti sa maayo nga balita, basin ko lang ang atong gugma diha sa Ginoo. O di ba ka, basin di day tinuod ang atong gugma para sa Dios. Nahigugma ka sa Ginoo, gitawag ka sa Ginoo, paggamit sa buhaton para sa Ginoo. Ako nin tapuson sa ako ang kaagi. Pagkabata na ako, actually nahiluan ko. Like, I was poisoned. Kay akong papa sa una, hilig kay siya og fiesta. Hilig kay siya og mga pista, adto sa mga pista. Tod kaya nga time, akong papa is, wala pa siya relasyon sa Ginoo. Pero akong papa karon is pastor na siya. So before, wala siya relasyon sa Ginoo, si papa hilig kay og pista. Ang dinamista siya diri sa may Mactan, wherein na dito ang iyang igsuon, nga babay. Tapos, naadito ang usa sa naghilo nako or actually dili nako kun dili sa mga panimalay tungod kay kung naay pista natay gitawag og take home or sa common nga mga gigamit nila is bring home, but actually it is take home. Natay mga bring house o di ba ka take home nga gidala. And then gato nga take home naadito ang poison nga diin gibutang sa usa sa mga tigluto sa igsuon ni papa tungod kay nalain siya, tungod kay si mama hilig kay og collect sa mga can nga kanang para sa carol, kanang mga cans sa mga soft drinks, tungod kay si mama nagtudlo pa siya og kinder ato nga time tungod para sa caroling, like butangan og bato para magtingog-tingog ang can. Tapos siya mo ay nag-collect adto pero gikuha ni sa igsuon ni papa tungod kay gihatag ni mama. Og nalain siya og kato nga time mao to ang iyang gibutang ngadto sa food nga among dalhon ni papa sa among nga balay. Adto nga time nahiluan mi, akong brother, si mama ug si papa.
grabe pod ang gahom sa kana bang dautan nga espiritu o di ba ka gahom sa dautan. Tungod kay ang hilo or ang poison mo trigger siya once nga nitabang ka sa tao nga na poison. Like ang unang nga na poison is ako ang mama, gikan siya sa meeting, nagsuka-suka siya, miuli siya sa balay. Ang dinimitabang si Papa, naulian si Mama, si Papa na pod ang nagsuka-suka, kanang grabe jud nga suka, kanang totally nga vomit jud siya nga, grabe jud, nga murag wag tang imong tanang kusog. And then pagkahuman ni Papa, ako aday itong manghuday, si Winsmile, kung inyo nakuhan si Winsmile na ilhan, si Winsmile, siya ang naghipos o nagtabang ni Papa. And then, si Winsmile na pod ang nagsuka-suka. And then, mautong nga diin si Winsmile, ako apod nga gitabangan, ako manghod, tungod kay nagsuka-suka siya. Mautong nga, pagtabang nako, 3:00 sa hapon, tungod kay, wa ko kalimot na aming PTA meeting, ako tawagon si Mama. Nagsuka-suka na pod ko, nga diin, 3:00 sa hapon, grabe na kong suka, wag tang ako ang kusog. Dodi ko moingon nga, fortunately, dodi ko moingon nga, nindot siya tungod kay, kung ang nakatabang pa lang, ako ang kuya, siya na po na magsuka-suka. So ang pinakagrabe sa katong kinalasan, so ako ang pinakagrabe, 3:00 sa hapon, wala na ko kabaloon sa ang nahitabo sa akong kinabuhi, ni mata ko 9:00 sa gabi. Daghan na kayong tao sa mga balay, si Mama nagluhod na, naghilak. Nga diin, ningon si Mama nga, kung kaon man nimo ang akong anak, tuguti nga, ang among pamilya, malipay po diha sa mga presensya. Murag bagyaan ko nilang ni Mama nga, Lord, murag duha ka gisulti ni Mama kung wa ko kalimot. Ningon si Mama nga una, Lord, ayaw tuguti nga magmalampuson ang gahom sa dautan. Tuod kay nasayod ko nga ikaw ang mas gamhanan nga Dios. Panduha, ningon si Mama nga kung imo man kuhaon ang akong anak, tuguti nga naagi hapon ang among kalipay sa among nga pamilya diha sa imong presensya. Muna nga murag subok kay pamalandungon tungod kay ato nga time, murag kog mata, pero di ko kasulti. Like na sigpislit sa kong diri para masakitan ko, pero di ko kasulti og sakit, di ko kasulti. Murag nagtanaw ko sa akong kaugalingon nung nagtanaw ko nila. Ingon ana nga feeling. Bisan sa akong nauna, nakaingon ko nga, Lord, kung hatagan siguro ko nimo og ikaduha nga higayon, nga lugwayan ang akong kinabuhi, magpagamit ko nimo. Ug mo na after ato, nasa akong kasing-kasing ang magpagamit ko sa Ginoo. Ang akong kinabuhi karon para sa Ginoo. Mao na nga mangutana mo nga no bata pa kay ko na master nako. Magunsa man ang kadugay sa panahon sa kalibutan kung ang Ginoo analipay sa imong kinabuhi. Tugutan ko ang matagusa, bisan unsa man ang sitwasyon sa imong kinabuhi. Pagamit sa Ginoo. Tungod sa kinalasan, ang Dios na isaad sa matagusa. Kung asa man ka, kung asa man ang Dios, atua usab kita. Hinaot sa matagusa, ang panalangin ta sa pulong sa Ginoo, ug ang pulong sa Ginoo nagasilyo sa imong nasi mong kasing-kasing o pagasilyohan nga din ato siyang maaplikar sa tagsa-tagsa nato kinabuhi. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga panahon kami duol sa imong atubangan. O Dios, salamat Ginoo nga din ikaw ang Dios nga nagtawag kanamo. Tugote o Dios ang matagusa nga diin sa panahon nga kami imong gitawag, sa sitwasyon nga diin, miduol kami og na-encounter namo ka sa among kinabuhi. Niini nga time kami na usab. Apan, subok kay pamalandungon, tungod kay daghan sa mga tao o Dios. Nakaila kanimo. Na ikausaban, tungod ato nga sitwasyon. Tungod sa bati, apan, anaay panalangin, likod niini nga sitwasyon. Apan o Dios, nalimtan nila ang mao nga panghitabo. Tuguti o Dios nga diin mahinumduman nila kung unsa ka kamaayo sa ilahang nga kinabuhi. Nibisan sa matagos sa karon. Tuguti o Dios nga diin sa among matagos sa kasing-kasing. Ikaw Ginoo ang Dios nga mahimaya. Nga diin ang among kasing-kasing anaa ang kalipay, anaa ang kabug-aton sa pagsulti sa maayo nga balita sa mga tawo nga wa pa kaila kanimo. O Dios tuguti nga diin ang matagusa, ikaw ang magapanalangin. Ikaw ang Dios magahikap sa kasing-kasing. Nga diin kung unsa man ang mga problema nga gisugubang sa matagos sa karon. Among makita nga ikaw ang Dios mas dako sa among problema, mas dako pa kaysa sa among problema. Ikaw ang Dios nga maghatag og kasulbaran sa tanan nga problema. Ikaw ang Dios nga makaplagan namo ang kasiguraduhan. Og niini nga imong mensahe nga among nadungog karon. Ikaw Ginoo magasilyo sa matagos sa kasing-kasing. Nga diin among maaplikar
ug among makuptan ang imong nga pulong, ang imong nga saad. Sa panahon nga imo kami pagakuhaon, anaa sa among kasing-kasing ang kalipay, tuod kami kuyog sa imong nga kiliran. O Dios, salamat sa imong pulong, salamat niini nga panahon. Ang tanan dungog himaya kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen.